Ayo. Pwede mong tana? Dali ang balay ni Ma'am or ni Sir Bienvinido. Gacang? Mr. and Mrs. Manggod ni young wife, ikaw ma'am. Oh no! Ato si Sir Bienvinido. Ano di ay? Kung kasi supplier niyo sa soft drinks. Nope! Soft drink? Oo. Totoo ang mga suki nga kuan taga-mati man na. Di totoo yan. Tagamati? Pwede kuha niyo sa isa ka case. Kanang Coke? Oo. 390. Kay kuan ma'am kanang naaman mi gina-offer pod na soft drinks ba pero mas mababa ang presyo. Oh my God! Wow! Coke, Oo. litro. Opo. Pila pod? Di ba 390 ang case sa imong kuha? Sa mga kay 350 ra ma'am. Wow! Asa mo sir? Taga Pagadian mi pero ang amo ang office na mi sa Margos napod mi dari sa Matipod. Ah, mate. Oo, sa San Miguel na pod. Sana all. So dagan ning branches. Si sir. Muyon siya basig ano ba? Basig mosugot siya na Idala na lima? Idala na ano? pero sa kalas naka-order mo, napakay dagang stock. Nope! Ako dagang ito, minute ako kanang mupalit ng mga good may good kung naami basiyo, anak ba dili pud mamin. Dili order me. Sige lang kay kani. At least gina-offer na mo daan para makabarato pud mo ba? Ito kung adlaw niyo ang deliver. Unsa daw day inyo ang schedule? Kay basi mag-abot mi ba niya? Lagi diri kuan. Dili kuan. Martes na Bernes na sila. Martes o Bernes. Oh, dan usaha di na ari og Martes, Bernes. Bernes. Okay. So, unsa kay adlaw nga prefer nimo ma'am nga para makaano mi, makadeliver? Para Monday na lang. Kay Martes man ug Bernes sila. Lunes mo schedule. Lunes. Dayon Lunes ug Sabado tong iatol or Webes baka ha. Oh no! Okay ra ma'am, kanang namong gud may free nga ginahatag ba? Wow! Kay para at least kanang na ang mapamatud-an ninyo ha. Unsa pud ka legit ang among products. Kopro na niya. Coke ra gyud. Walay lain. Ni okay ra nimo ma magbaba mi dari og duha ka case? Nope! Karon? Oo. 350 ra man, so 700 ra. Ano niya ang basiyo? Okay ra, ibilin lang namo din inig kahurot ug nana may basyo kay mo adto pa man pud mi dito. Then mobalik ra man pud mi round mi. Ali ma'am, Huwag mong subukan. pwede ko magpakuyag nimo para ma-check nimo ang duha ka case. Ay! Naan dari sa bunggura ma'am. Ali ma'am. Ali tayo. Alit te. Klik mo. Nak kok punya dili lagi. Surprise po! Happy anniversary, ma'am and sir! Rekod dawat! Inyuhan na ma'am, Happy anniversary!
Para sa inyo. Wow, nakailak si ma'am. Ayan, so happy anniversary. It's a prank. Dili cook, dili cook, ma'am. Surprise day para sa inyo. Nagilak na si ma'am. Sir, sa dugay ng panahon, karoon pa mag... Opo, relax lang ma'am. Happy anniversary po. At least no, sa dugay nga panahon nakasinati gihapon mo og ingon ani nga pa-surprise gikan sa mga special person sa inyong kinabuhi. Kabalo ka kisay gahatagan ni ma'am na ka-idea. Nakoy anak pa sa Hong Kong. Nakailan ka na sa Hong Kong. So may bawa na to ni karon kisay gahatag, okay? So okay ra ta mo dayon ta dito. Na-surprise ra ka ma'am? Nagdahom ba ka nga nay maabot karon? Kaya nga dyan mo og coke ma'am. Alright, so good afternoon ma'am and sir, and good afternoon sa tanang tao nga natin rito, no? So it's a prank po ma'am and sir, dili kayo soft drinks. Kung dili surprise, di ay delivery para sa inyo ha, ang anniversary, alright? So ma'am, ka-expect ka, kadahong ka nga na imabot ka ron? Wala jud ma'am. So na-surprise jud ka, natingala kang nganong naiingon ani, no? Nasayad ko ma'am nga kanang imong luha is luha na siya sa kalipay. But anyway, before we mag-start, magpaila-ila sa me. We are from EverythingSurprises. Nanay sa ka-special person na mga tao nga gusto mo i-greet today on. Happy anniversary! Palakpakan naman natin sila ma'am. So ma'am, yun ani lang Manila ka-special, yun ani Manila ka-skalog. Mabisan to, wala sila today. Ma'am and sir, is gusto nila ipabati sa inyo unsa Manila kahinigog mo, unsa Manila ka-special, sa Manila ka palangga, no? Bisan wala sila dari is still yung pa-experience nila sa inyo nga maka-celebrate sa inyo wedding anniversary. Are you excited, ma'am? Excited na mo dawat sa mga special guests? Excited na kayo si ma'am. Alright, so this time, dili na nato dugay-dugayon, dili na nato lang kayo ng ngayon. At ang sugtag hatag, alright? So since anniversary niya today, inani ka special, inani ka bongga, nasa nag-ipadala sa inyo ma'am na 1 dozen bouquet of roses with 10,000 pesos cash. Happy anniversary sa inyo ma'am. Wow! Sana all! Ma'am, ngayon nagbayad na niya ha. Joke lang po. Siyempre birthday. Siyempre anniversary niyo today. Dili mawala na sila gipadala sa inyo na special bouquet of balloons. Kaya nakabutan. Happy anniversary! Wow! Palakpakan natin ulit. Grabe ka, bongga. Siyempre, anniversary niyo today. Inani ka sweet. So nasab sila gipadala sa inyo ha karon ma'am and sir na mga sweets. Kakanin sa bilao po, happy anniversary. Wow! Dari lang. Okay. Siyempre anniversary niyo today, dili lang kay kanan ako sila gipadala sa inyo na 2 boxes Alberto's Pizza. Wow! Dili lang kay kanan asap sila gipadala sa inyo ha ma'am nga 2 pieces okay, lechon manok. Wow! Hana libre na dyan. Instant celebration. Siyempre, kani ma'am, tinoon na gini. Kani din nga soft drinks ang gideliver. Dili ay doha ka case. Napo sila gipadala sa inyo ha ma'am. Kay natay pagkaon. Pampahilis po soft drinks. Happy anniversary. Wow, sana all. Ibalik ginagawa ni ma'am. Joke lang. Siyempre, anniversary today, every occasion, hindi siya mawala. Nakagid ni every occasion. Especially anniversary niyo today. Napo sila ipadala sa inyo, ma'am, na red ribbon cake! Happy anniversary po! Grabe ka po. Ang dami. Adarin na lang, ma'am. Batong lang na rin. Alright. Okay. So, happy anniversary, ma'am. Kung na lang kayo di happy sa gahatag ng surprise, kinsa ka ha? Kinsa ka ha gahatag ni Money? Para sa Hong Kong? Kinsa pa? Siya raman po ito nag-ingon sa kuha, sir. Magpadala sa kwarta na ko ugma, paman niyang iingon. So karanda. O, ugma pa daw. Ugma pa daw.
So, di-advance din niya karon. Surprise yun ka. Pero dili na to may bawaan ang kinsay kahatag ni mo rin ka surprise. Yung mga apo, nga nagpangga ni mo, basig napailain. Guess who? Kaysa pailaing idea ni mo nga makahatag ani. Sila ragyod. Okay. So this time, may bawaan nato ni Ron. Nagkisagata ka nga surprise. Na siya special letter. Sa kong basahon, ma'am. Para may bawaan na nato kinsa ni. My guiding light and my inspiration. Loving parents. Happy 56th anniversary, Maan pa. Thank you so much for your unconditional love for us. Sa imong mga anak. Wishing you both more fruitful years to come. May God bless you. Your love for each other once again. Happy wedding anniversary and I love you. Love and care. Imuhang anak na si Ma'am Cherry ng Hong Kong. Wow, palakpakan naman natin. Alright, so nagpadala, ginatagla gini ka ma'am. Ang nagpadala ning surprise is your daughter. Ay, tabunin mo ma'am para makita kasi mong anak. Ihilak kung kahilakon ka ma'am kasi I do believe na kanang imong luha is luha sa talipay, no? So now, ang nagpadala ni nga surprise is imuhang daughter nga si Ma'am Cherry. Nga nakaroon sa Hong Kong. Ginana na di ka ka-special nga kalangga, nga bisan tood wala. Siya dari karon, gipabati ganiya sa imuhang usa kaniya kapit ni Buma. Aside from that ma'am, naapay another letter, special letter, ang imuhang uban pud nga anak. Nagpadala sa imuhang. Alright? Pumasahon na ha. My beloved and sweet Mama and Papa. Happy 56th wedding anniversary to both of you. Today is a perfect day to look back with happiness. I wish that your anniversary will bring you many more happy and loving memories. Another years of togetherness. And may God bless you both always. Mama and Papa, dili na mo ma-describes unsa mi ka-bless ninyo ngam kamo among parents. Dili igo ang salita sa pasalamat sa inyo ha. Sa inyohang duha gikan na sa namo nga mga anak hangtod na sa mga apo. Kamo gihapon nagsakripisyo pag-atiman. I can thank you enough for all that you have done for us. Salamat sa Ginoo og hatagan pa mo kaas nga kinabuhi ug maayong panglawas permi. Bahalag pubwe basta happy kanunay mao nay importante. I love you both of you. Dili hilig mo I love you sa personal kay wala na anad pero deep inside love kaayo mo na mo. I hope na enjoy ninyo ang ang gamay nga surprise para maiba naman. Happy anniversary Mama and Papa. Love and care. Cherry Gacang ng Singapore. Palakpakan naman natin. Okay, so happy anniversary po. Another message ma'am, akong basahon, napay lain. Loving and caring parents, happy wedding anniversary to both of you. No anniversary quotes can describe how lucky we are, Mama and Papa. Salamat sa inyong pag-atiman namo sa inyong mga anak. Salamat sa labaw makagagahom nga kamo among mga ginikanan. Og buutan, responsible og mapinanggaon sa tanan. Hinaot nga malipay kamo sa surprise ninyo.
We love you so much and happy anniversary. God bless us always. Love and care. Ma'am Lorna Gacang Lariba ng Hong Kong. Yan, palakpakan naman natin ulit. Alright, so happy anniversary po. So grabe, nagang kayong anak ni mo ma'am, yan nagmahal sa imo ha, no? Yung inanak kanila ka special, yung inanak kanila ka palangga, alright? So now, kabalo naman takin sa'yo naghatag ani nga mga surprises, which is imong mga anak. Okay lang mong paalam sa to. Okay ra ninyo mga yumi, unsa inyohang ikasulti, ika-response sa ilahang gihatag nga surprise today. Ikaw po sir. So nahan na to si ma'am. Bisan wala sa diri ma'am gipabati nila sa inyo ha ug unsa mo nila ka-special. Relax lang ma'am ha, chill lang. Andama na tubig si ma'am. Unsay may kasulti ma'am ha, relax. Ako lang ika-istorya ba? Wala gyud ko magdahom karong adlaw nga maabot ning amo ang surprise. Kay sa giingon niya nga ugma ra niya tagaan og kwarta. Ingon ko nga, pila day imong ihatag? Ingon siya, sur kanang naang secret, di wala lang pud ko. Mao na pinayang ihatag. Nya karon kay naabot naman di ni dili wala gid maugma karon kay dayang gihatag. Dako kay ko pasalamat kay masukad. Karon pag yung nabati nga. Hindi ko Alright, okay lang ma'am, relax lang ma'am. Kanang inom sa water ma'am, inom sa water. Then relax lang. Water na ma'am. Ayan po. Chill lang ma'am. Nasayod ko nga kanang imong luha is luha sa kalipay. Syempre no, wajud ka expect karon ma'am. Okay. Grabe lang gid ang kalipay. Okay pa? Kaya pa nimo musulti or kanya na lang gapit? Alright. Palakpakan naman natin si ma'am, no? Ali mo dari, nangawala mo namang audience. Hadlok mo mahilak, no? Okay lang po. But anyway, thank you so much ma'am. Nasayot ko nga sa kamingaw, sa kahingawa, nga malayo sa anak. Dili jud malikayan nga mabati gyud og kanang kamingaw. Kay wala man sila dari sa inyohang tapat karon. Pero bisan pa ni ana ma'am, at least ingon ani nga pamaagi is ipa-feel good nila nga special kay ka sila kamong duha ni sir. And then this time, salamat kay ma'am. Ikaw na pod sir. Unsa imong ikasulti sa gihatag nga surprise sa imong mga anak. Relax lang sir ha, chill lang. Ako napasalamat lang po ko nga ang nagdala din ni sa among kagalingon. Dako kayo akong pasalamat nga wala nakuda mga nining adlaw karon ining kapunon sa atong panagiusa na aduna ay dako nga gasagitan sa akong anak. O maura to ang ikasulti. Yan, palakpakan naman natin. Alright, so daghang salamat sir sa imong manindot na response sa mga sender, no? Which is imong mga anak, especially kay Ma'am Cherry nga nakakaroon sa Hong Kong. Singapore? Hong Kong, tama po. Okay now, so isip na imong ubang anak diri ma'am? Apo? Ay ako na ko dre duhara. Anak? Walay anak. Oh, apo na lang. Kinsa may ngalan? Mao. Unsay name ma'am? Sa Ali ma'am. Ali po. Apo? kamagulangan ako. Okay, so ma'am, ang imuhang lolo o lola nag-celebrate silang ika-56th wedding anniversary. I-surprise sa imuhang mga tita. Nga naas. Ay, iya to mama? Okay, sa imong mother nga nakaroon sa Hong Kong, Ma'am Cherry. Now, unsa man imuhang nagkasulti sa ilahang duha as wedding anniversary message. Yung sila, and then sa imong pong mother nga may naghatag ani nga surprise. Sige po, kay para makakita sila. Akong ika-istorya nilang duha. Salamat sa inyong pag-atiman sa amua. Then, dili ba na humila ko eh? It's okay ma'am. Dili kay humila pa na. Dayon, aside ana, hatagan pa sila o kanang taas na kinabuhi aron makaselebrate pa sila sa ilahang anniversary. Then sa akong mama, salamat kayo kay karon na-surprise jud sila. Wala jud nila damhanan na din sila maabot na grasya karon hapon. Salamat kayo po ninyo.
welcome. Alright, so thank you so much sa manindot nga message, wedding anniversary message para sa imong lola and then sa imong mother for response isip usa ka sender. Kinsa pa man ang apo nga nadari? Isel. Alis sir. Alright sir, so wedding anniversary ni Ma'am Oldney sir. Ka 56 unsa man nimo ang wedding anniversary message for them? Hello. Happy anniversary din sa inyong duha unta na kanang magbalikon pa inyong panaghigugmay sa usag-usa. Then unta tagan ko daghan pang anniversaries ni Lord nga unta magpadayon mo magmahadlokon sa Ginoo. Mao ra to daghang salamat. Happy anniversary. Alright, so thank you so much for this wonderful message. Okay, so now unang-una sa lahat, daghang kayong salamat sa inyong mga mensahe, no? Especially sa matawang celebrant nga nag-celebrate silang ikaw 56th wedding anniversary. So now, dili lang kayo na ginatawang surprise, ma'am. As you celebrate sa inyong wedding anniversary, so nag-prepare a song Harana para sa imong anak, ikan sa imong mga anak. And then, your request nila, ma'am, nga magsayaw na mag-sweet dance. Sir, okay na ninyo? Okay na. Kaya para mabalik na to ang mga gugma nga kagahapon. Isip, bisan pa o 56 katuig na ang milabay, no? Presko gahapon nga nakasayaw mo sa usag-usa kamong duha. Okay, sa mga iawhag mo, ma'am, answer nga mo tikdog. Okay lang? Ano naman natin? Kumusta na di na tayo laging nagkikita, miss na kita sobra. Lagi na lang kami nauna, di ba pwedeng ikaw muna akin ng pangamba? Dahil ikaw ang aking bata, sa tingin do'y naiipang dahilan ng aking paghinga. Saya mo. Kaya huwag mag-alala, ipikit yung matatana. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara. Papa, naaalala mo pa ba? Nung ako'y bata pa, di ba? Aking puso yung hinanda sa mga bagay na buhay ang may dala. Dala ko ang iyong bawat payo, at hanggang sa dulo, magkalayo man tayo, ako'y tatayo, pangako tate ko. Dahil ikaw ang aking paa, sa tinga ko'y kakapang ng dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit na yung matatana. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, papa. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara. Alright, palakpakan naman natin.
So happy anniversary once again po. Okay, so happy na ka ma'am. Sakit yung upuan. Kanilang is gihimo lang yun nilang mas extra special ang inyong celebration. Okay, so now, natay cake sa itong abra ng cake din. Mahatag taon sa inyong wishes sa inyong duha sa relationship with the sir. Okay raw ninyo ma'am. Cake, namutang sa taon cake. Happy 56th wedding anniversary mama and papa. Okay now ma'am and sir, unsa man ninyo message sa inyong duha or wishes sa inyong relationship duha ni sir as nag-celebrate mo sa inyong ika-56 katuig sa inyong gikan sumat sa inyong kasal, sa inyong wedding. Wish ni mo na nag-out ka sa inyong relasyon. Ay, akong ikawis, no? Sukad sa pag-ipon na mo, antod karon magmalipayon lang gyapon mi. Bisan tuod sa among pangidaron, ingon ani. Pero wag yung ko magdahom karong adlaw nga moabot sa among kinabuhi. Pero dako kay ko kalipay. It's okay ma'am. So happy wedding anniversary. Okay lang na amo hilak na side ko kana duha na siya sa kalipay. Ikaw tay unsa man nimo hang wishes? Maragya po to. Di na ko di na ko ka-ispukan ba sa plano sa maayong istorya. So okay na tayo. So, okay na lang. Okay, so dungan mo tie hope sa kandila. Sige, 1, 2, 3. Wow, happy wedding anniversary po. So, grabe ang mga kalipay, no? Bisag sa ingon ani. Nga paagi, nga gihimo sa inyong mga anak is nga himo jud nga nagmalampuson ang celebration sa inyong 56th wedding anniversary, no? So, we are so thankful sa tanan nga nadiri karon nga nakasaulog naka-celebrate sa inyong 56th wedding anniversary. O grabe gyud ni nalipay sab sa inyong relasyon, no? Nga grabe naabot pa mo og 56 jud ka tuig nga panag-uban, no? Niyong duha og nasayod ko nga daghan pang wedding anniversary niyo nga celebrate. Okay, so sa mga clients namo na si Ma'am Cherry ng Hong Kong, si Ma'am Virgin ng Singapore, and then Ma'am Lorna ng Hong Kong din. Thank you so much sa inyo ang tulo, Ma'am Cherry, o sa mga sisters, no, nga naghatag yun og effort para maimuning posible lang, ma'am. Thank you so much for choosing and trusting EverythingSurprises. Nalipay kami dako nga kami inyong gipili nga para mahimuning mahitabo, para mahimuning posible sa wedding anniversary sa inyong mama o papa. O nalipay kayo mi nga bisan silang ma'am, silang paghilak sa pagtawat sa mga surprise nga yung ipadala is grabe ang ilahang kalipay sab. Okay ma'am? So ma'am and sir, dalagan kayo ng buhay nga Diyos kaya nakapot kita o ikas-26 katuig sa panag-uban sa inyong relasyon. So stay strong lang gihapon, no? Nasayod ko nga mag-uban yun mo hangtod sa kahangturan until the rest of your life, boss. Wala man inyong mga anak diri, pero gipabati gid nila sa inyo kung sa mo nila kahilig ugma, no? I-remember na to kanunay ma'am nga kaning life na to is full of grace, no? Full of love, full of happiness, full of blessings, no? Full of grace, no? Kana tanan is grasya na nga gipasinati sa man sa taong kinabuhi nga bisan tod wala sila diri is katong pagbati nila nga mohatag sa inyo surprise is gugma na nga gipasinati sa inyo, ha? So nalipay ra mo ma'am sa ilang gihatag karon. Lipay kayo ma'am, no? So kami po nalipay sa mi nga nalipay mo sa ilahang gihimo nga pa-surprise today. So magpuyo lang tamang nga magmalinawon, magmalipayon uban ang gugma sa tibuok pamilya. And once again, happy 56th wedding anniversary. Greetings from EverythingSurprises. So palakpakan naman natin. Okay na ma'am and sir, bye-bye din. Thank you sa camera po. Bye-bye. Sige na po, bye-bye sa ma'am. Ma'am, bye-bye. Thank you po. Ayan. Thank you so much. Dali po ma'am. Bye-bye ma'am.